Atensyon sa mga kusog mo padagan sa Sakayanan. Gidili na kini. Dili sa dakbayan sa Sugbo kay 40 km per hour lang ang maximum nga speed limit. Ano ang report? That for main thoroughfares, there should be a speed limit of not more than 40 kilometers per hour. And then for city residents, or for residential areas, not more than 20 kilometers per hour. Mao kini ang kamandoan ni Mayor Edgardo Labella human makadawat og report kalabot sa nang hinubrang kakusog sa pagpadagan sa mga motorista sa kadalanan sa Dakpon, Cebu. Matod sa mayor nga tungod sa kamingaw sa mga kalsada, white traffic. Kumpiyansa usab kay ang mga driver. Delikado kini nga mosangpot sa disgrasya. Busa gitahasan sa mayor ang kapulisan ug ang City Transportation Office pagpatuman sa lagda. Let us regulate the speed because there are only very few vehicles which are flying the city streets. Gipasalig usab sa Pangulo sa Cebu City Police Office nga tutukan nila ang pagdakop sa mga traffic violators. Miawhag si Police Colonel Hector Grijaldo nga mookupirar ang tanan aron dili magkaproblema ilabi na nga naay bugat nga krisis kitang giatubang. We are going to implement the orders of the mayor. All of this will be on operational immediately the resolution of the mayor will be released. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.